ating patuloy na paglaban sa krisis pangkalusugan, manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Orasio Imperata para sa 2019 ENCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Umabati ko sa aking batikong son.
mga gahi, the 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero hubog ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Alas 6:52 na! Good morning. Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas. Good morning world. Kumusta ka mong tanan? Bangon na. O syempre, inat-inat gamay, inat-inat, stretch. Marso 17 na, Miyerkules. Sa tanan nga mapadulong sila mga kipantrabahoan, dagan na kayo ka-PM sa atong akita, perminti ilang kapaminawan, labi na Salamat. padulong silang mga trabahoan. Salamat. Kay usahay daw, magbungol sa mga asawa, kanay panagbingkil, pero itong kinaminaw na to, nakatawa, nagpeace rin sila. Salamat. Kaya pag peace nila, una magtong opisina, bugha na. Good musta mo tanan mga kagahi. Kamong Ako ang man. Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Okay, yung sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Morning! Good morning! Siyempre, kamong nada sa inyong mga kusina. Ang inyong mga pamahaw diya, unang hungit sa amo. Yan kasara. Hinomdumi kami. Inyong mga kape. Morning! O katong ka mga drive diya, mga taxi driver. Good morning ninyo mga boss. Mga frontliner ni mga taxi driver. Dapat Correct. ma-appeal ni Tinood. sila sa lista. Tinood, sila dapat ang usa sa mga priority. Mga gihapon. POJ driver. Correct. Kasi sila rin kuan ron. Mga security guards. Kana. Oh, Kanang morning. mga rumboy. Kana. Rumboy. Naka-face Siyempre, mask man. Naka-face mask man ni sir. Apil ka po ng rumboy yun. Sila bin Kunya naka-face shield mo na nga di kay klaro sir kinsa ni sulod sir. Wala nang nakalami karon kay kung naka-face mask ka di lagyan mo maginilhanay. Oo. So, may problema. Pwede naman mag-backline, hindi naman pwede mag-private car. Ay, kumusta mo tayo labi na sa itong mga barangay officials? Oy, balo-ba mo mga barangay officials ha? Saan? Nag-warning ang DILG. Kay naman ko'y uban nga tungod. Sayo muli. Sayo muli kay gimong rason ang, in fairness po naman, gimong rason siyempre ang napamabe COVID, ana. So na uban, late mo musulod, sayo mo gawas. So na ubang karon nagproblema pag adto sa kon. Sa man niya mong barangay hall nga sige makasirado. Wala may tao perminti. Giwarningan na sa DILG kana inyong style ninyo ha. Na sayo kayo mo mang Pero naay mas grabe nga warning. Warning nga gikan mismo pud sa kanini ang atong panggobyerno. Ilabi na karon diya sa Kongreso nga medyo naninuod sila sa kadugayan panahon. Karon pa nila na realize nga dapat gyud gahi, bugat, sakit, pitos, hapdos ang kaning penalty. Kung mag-drive nga hubog or anaa sa ilimnong makahubog impluwensya sa impluwensya di pataranta. Imo mong kung gibulagan go tanawa na ginom-inom na inoon. Karon pa nila na-realize dugay naman ta kaya na sa Amerika dugay kaya na pag ana pala na dahil na sila kato ilahang mga tester. Tester. Pak! Oy, sir, DUI, driving under the influence of liquor. Pak, lisensya. Pak, mga kuhan. Lahi man sa Pilipinas, pagulat tayo man. Kailan ako? Kailan ako? Kisama ka. Medya ka ni. Medya. Wala man, pagulat tayo man na dali. Loy ta. Taga home radio ako. Ako si Danilo. Loy kayo, nagmotor taon, siya pa'y na side swipe. Kay tungod kay kuan siguro. Nakabangga mo, pa'y-howd kayo. Unya, unanimous nga gibasa, giaprobahan sa Kongreso ubos sa House Bill 8914 nga kinahanglan nga yung hapdos ang bayad ni ini mga driver nga makainom. Binugluglogo ng liog. So mao niya mo ipakutanan ninyo, Ang ngayon bang prisuhon og tangtangan dayog lisensya
ang hubog nga driver. Bisag wa siya na disgrasyahan ha, bisag wa siya naka side swipe, wa siya naka bangga, kanang kalit-kalit lang ang hunong ba. Mahibala man ninyo kay uy, gikan sa gamba. Uy. Uy, gikan sa imnanan. Pak, dito na dahin mo ana. Hunong. Oh, pak. Pangwe. Arsya. Ako ba na palakon lang mag-isa ka linya. Oy, itaas ang kamot. Problema kabre. Oy, mayang gabi koy. Ay, kada na koy. Ay, sensya na koy. Away mi misis koy. Prisuhon og tangtangag lisensya. Ang hubog. Agi na ito anak, bisag na wala siya nakadisgrasya. Basag wala. Basta kay nakainom siya. Samot na kung naay aksidente. Usa ba na nakainom lang wati kung kipasyat lang kung simot mo pero okay man siya. Ay, dili. Naagyapon na siya influence. Kaya na may uba nga, pre, respeto lang. Ni-shot ka kausa. So kung medyo manimhaw yun ka. Pero, wa masag ka na kuhan. Mo siguro ng purpa nga na ipabaklay ka. Oh. Mo siguro na, no? Pagbaklay, ana, isa man ang kalinya. Linya lang. Pagbaklay. Kahulog ko ay. Kasi mahulog ang siminto man ang mga di ba na tulay? Dapat lang. Aron malikay sa disgrasya o kaha safety ang atong kadalanan. Kasi magod paghubog tabi na to naka-break pa. Tabi na to paspas pa tong kuhan. Wala na delay na. Oh, murag ikaw. Nahapit matuwad mo ang sakyanan. Dugay na noon to. Sa ABS pata ato. Ana. Dili! Nga 2 months kagiaway ni Lingling. Ay pag-ala ka, gamay pa yung bata ha. Kung gusto ka mag-una, pag-una. Ana. Dili. Grabe sad mo. Dagay pa niyo. Basta kaya di lang makadisgrasya. Pero, kamoy tubag anak. Kaya sa Ikatulo, depende sa dagway sa driver. Nana sa tani. Dili, oy. Nana sa tani. Depende kung asa siya na member. Ay, kuya. Good morning. Ay, morning na dahil, kuya. Uy, ikaw din ako eh. Oh. Lingaw. Pasensya na, kuya. Napay nabilin dito, kuya. Tiwasan niyo, kuya. Wala mga ko nag-meeting mami dito ko. Kaya ang bayad, manggod, ang bayad. Kasi na pila-pila ang isa dyan. Kung na ay physical injury or homicide, 6 months imprisonment. Unya, magbayad og 100,000. Dapat, di na nato nahulaton nga naay So na, tax-free? Di na nato dapat siguro hulaton nga naay kuha na. Kay kaniad to manggod, ang bayad, gamay na kaayo nga sana. Oo. Di ba na pwede irason nga ko? Nag-away mini-misis, ano? Dili. Oo. Ang non-professional driver's license who violate the law will be confiscated and surrendered for 18 months. For the first conviction. Primero pa na. Onya, perpetual revocation for the second conviction. Diya pa nato hulaton. Nga naay na disgrasya. Tamay ra ba? Wara ba'y replayan ng kuan? Mabanggaan ra ba? Tubag, mga kagahi. Tubag, ha? Kanang makabangga ka kay gipadali-dali ka sa imo. Mo rin usa sa mga problema sa taxi driver. Boss, pag dali-dali boss kay late na ko. Ingon pa Tapos si paspas kayo pag nabangga, disibat din ng kuan Ingon pa si Ron Alaba. Hubog ha? Dili sir. Isa lang man to ka botilya. Sabo, mo galinaw ang giingon. Ang Singapore ay wala isog kay pangutan na si Catherine McLean. Grabe. Kanaminaw na to Catherine McLean. Tinood na. Good morning, Aji Santos. RJ Akapin, kumusta? Wako kapin na to inyong nobles ha. Sampoy Cabs, Pamilya Ligon, good morning. Teresa Sinadjan, tubag na mong tanan. Muna ko ba, ay na lang yun mag-uli. Si Champoy, ang iyang gusto kay, dipindi daw. Sali kay gwapo ka. So kung nag-inom mo alas 12, tahubog ka, ay na lang uli, dito lang ka sa alas 6. Kaya ang kasuko sa iyong asawa ng alas 12 o alas 6, maumaora. Maumaora. Ituloy-tuloy na lang na, ha? Kaysa madakpan pa mo. Di ba nag-unsa ta diri kani mga sa mga kay nag-import na og pork tungod sa kaning African swine fever. Uy, nitubag di ang tuko di ay. Di ba ingon ang manok nga di sa dili pwede sa kon kanay birds flu. Tapos ang kon kanay sila isip, ang tuko niyo pwede makaw nami matagtiki. Ang baka na ay madkaw. Ha? Ang tuko. Ni hangad sila sa tuko, ang tuko di sa mi makaon eh. Kaya nabod mi matagtiki. Buot pa imbestigahan ni Pangulong Duterte ang kining tongpats patong. Unsa man napasabot na doon ka na ko na. Kalibang. Perminti mo tayo nga na. Tongpats.
Ano ba? Basta manguhit itong asawa. Mga underground ba? Underground. Lahi din ang Racket ba? Racket. Pinakulayan ng Niining tumpats. mga patong. imported nga mga karning baboy. Oy. Mao lagi na di ako yan. Ang ASF gikan sa gawas. Unya mang-import tapod og karne gikan sa gawas. Ang ato mga karne dire bisag kinsa imong papasultion enough makasupply alang sa Pilipinas. Apan. Moingon dayon nga unsa man gud ang ASF so atong pamatyon katayon atong ipahikog ang mga pariente ni Bernie bitok-bitok. Na mga baboy. lalimang ka nga naay bisag bay sige bay 5 pesos lang mi kada kilo. Ay, lami na kayo na. Unya kay kuan man na siya kung 4 million kilos na Lami sa nga gi-import times 5 na 20 million. Ay, kasarap. Bayad ta ng utang nato untahan yo. Muna nga panahon art nga managpat ako na pagsulod sa bangko ana. Ako ana mo. Ato si Paningil dire. Ana. Andre. Asa to si Palawag bisag Sabado sa gabi si Paningil. Asa to? Kala ba? Mausab laging kinahiya. Ikaw to? Pila to Grabe. tanan bay? Ikaw na kay utang? Apilo na ko bayad ng imo. 5 pesos lang kada kilo. Nya 4 million kilos ang imo ang Uy, gi. kasara. Di ayun lang. Hawra pa kayo ng 5. Bisag piso lang ba? Ha? Gamay lang ba? Piso-piso. Piso-piso lang. Di na kay 4 million. Ay, kasarap sa piso-piso program. Kuhantod ka sa man ni mawa ni mga inani mga butanga kini. Oy, okay ra ba tanig mamahin ni sila? Ha? Ma'am Joy Martinez, kumusta man mo diha sa Amerika? Okay na mo? May pa sila kay kuan gipang injection na. Lagi? Si Derek Zero. Tuwa sa Amerika. Moderna, libre tanan. Kasarap. Moderna. And talking about that, Kita, toob. Sa labat. wala pa man. Pamanta. Toob. Sa labat. Tapos sa labat. Mula sa kinema. Tapos chirisi. Init ko ni, gabukal ka na ba? Manghapdo siya. O lagi tinuod kay kanang di ba kanang maksug katol? Init ato ikuan kay para maramatay cham arms murder sure mga virals. Nga na, Sus. Hi mga kagahi, Dane Vincent Duca. And talking about that, doon na kita'y kuan. Kanini ang AstraZeneca. Ang AstraZeneca, murag pila na ka mga nasod karon sa Europa Medyo nag-withdraw. ang ni-withdraw. So, na sila withdrawal syndrome. Ni-withdraw sa AstraZeneca tungod kay grabe ang iyahang side effect. Side effects lagi daw. Labi na ang blood clot. Mauna. So, kagabi doon na nai-trace ka mga European countries. Correct. Ang niingon nga, stop! Stop! Stop sa stop. Undanga sa. Oo. Because ang target unta nila, 70% of their population, labi na mga adult, ang ma-injeksyonan una mag-Abril. Musa ning advantage kung medyo di sa ka mag-una-una, no? Kaya at least makita nimo sa ang side effect ba. Uy, ubay-ubay sa biyang ni withdraw, no? Si Sinovac, magdugang na po daw sila og donation ng China para sa tuwa. At kabalo ka, ilang ginamahay-mahay ni Sinovac ka 50% na. Ang Sinovac ron, ang joy matawag ni mong problema. Ang Middle East, Sinovac. Uban sa mga Southeast Asia, Sinovac. Correct. Ang Dubai, Sinovac. Correct. Walay problema. Ayun lagi mo kaminos anang made in China. Sus kamo. Yes. Kaniad to siguro mga 20 years ago, pag may kang made in China, murag maka-questionable pa na siya. Pero karon panahon na, pag mo ingay kang made in China, pildi na ba sila? Pildi na. Heavy equipment na gani, number 1 na. Tinood na. Kanang XCMG in the world karon number 1 na. Nga gi-distribute imported by Suzu Pacific. Good morning din mo diha. Brother Noed Briones. Hinaot nga okay na ka nga ayole kay tantong painit kay Pabulad. naunsa man pod gud ka nga daghan man pud kag ipang-hire nga mga lady engineers good.
Ha? Oh, siyempre si Oy, Boss Christian. Ajay. Boss Ajay. Cristian Osol. Oy, Oh. ikaw sige lang kag teleskopyo na. Kunyari, nagsurbi-surbi ka diya sa project site. Ha? Pero ang imong ginatanaw, katurang mga naka-miniskirt nga mga engineers. Lahi ra ang kon. Oh. Nya, damay-damay yun mo si Boss Noid, ano imong style. Awa nainitan. Lisod kaayo, masubawan. Ha? Now, talking about, balik ta sa kanan ni ang bakuna, vaccine. Kabalo ka gahi, Bern. Moabot yun ang time nga di na ka kalupad, di na ka suroy, di na ka magagto mga resort o ka mag-family vacation po kung wala kay vaccine passport. Mo lagi, pero part na sa requirements. Part na siya sa new normal. Ha? May nana Tao ba? sa man na, bro na kay burag booklet ipakita, no? Nana kay pakita ana nga gikan gyud mismo Mo sa kay- nag-inject. Nga mo ni. Gikan sa ospital o ka sa medical nga professional. Tama. Nana kayo sa niya, naka QR code na siya. Pwede. Oh. O na kay card na nga na ibutang, pwede. O niya, labi na mo din ni kasagaran nga pagka injectionan ka, magpa-picture na lang kadaan Oh. para ma-prove yun nga ikaw nagpabakuna. Para nang kon ba nagkumikir kag loan. Picturean Picturean gyud ka awit ang form. Ang tawag ni Ana is gawas ka na kay kanang passport or visa na napo kay health passport. Health passport. Sus magplano para ba ako mo bisita sa mga 65 countries? Pero hando magikuha ng swab good kay basi pag swab mulaw sa utok ba. Mura gina akong gikadlo ka na ako. So nanatay ang anak karon. So kani si Steve pwede na gani maglaglag ni. Di pa kay injection na ni. di pa kay usa pa lang man. So kailangan duha. Dapat double dose man na siya. I-appeal na to nanay. Anti-rabies. Anti-kuan. Tanan anti. I-appeal na nato. Og samtang wala pa mga kagay, samtang wala pa ang health passport, ang inyong pagkahimuon ani is limitado sa igyod ang pagsakay para sa domestic flights lang ha. Limitado sa igyod. Kay in fact ang kanini ang ato ang Manila International Airport limited lang kada adlaw 1,500 passengers. 1,500 passengers. So pila ra na siya Pila man ka. sa ka airline mapunuan na. Wa pa appeal di ang piloto. Okay, apel diyan ka to mga gwapa nga mga flight stewardess. Oy, yung mga flight stewardess daw daghang pinawad nagtrabaho. Willing sa mi diri mo assist sa inyo ha. Kung Ang mas grabe yun, ang pinakaluoy yun, nga luoy kaayo, nga kami lang ni Percival Pinulyar, kami ni Stanley Palisada, kami sa mga nosebleeders, na sila din Michael Ratonil, labi na si attorney nga Alfred Gasyon, naluoy kay mi, kay daghan kay nawad-an og trabaho sa Pegasus. Kaya hantod ron, wag yapon ka. Oy, online naman daw sila ron. Online na. Sa open ang gahi ni Bay. Oo. Nga willing mi mo pa sa Jesse inyo. Maravillas, diri sa Riyadh Kingdom, Saudi Arabia. Libre. Ay, kasarap. Oo. Joy Beans. Good morning. Nako po yung niya. siningan dia si Maiko, dia gyapon tama dia sa kuan Middle East inga na ilang style karon. Attorney Chubasco libre. Kainya. Attorney. Kabalo ka? May na lang yun nga nangasawa kog nurse. Man. Kay inject ng Ano de kung attorney mo masawa? kaso kung kaso na. Di sige pug ka postpone. Hala, attorney gipadunggan ka attorney sige lang daw ka-postpone. Hello dia sa atong amigo nga abogado. Apil si attorney Milber Alinas. Ay. Oo, mga taga-Comelec ni gahi kayo ni sila. Ay. Dudes. Muning gana nato nito mga listeners na may ani kay in kaso na mo dipinsa nato. Oo. Magbalita sa ta mga kagahi. Alas 7:10 na mga kagahe. Aniya natong mga gahe nga mga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang ato mga gahi nga balita hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc sulfate. Mag-agto mo sa kanang inyong mga butika, agto mo pangutan at Cherry C. Ina dayon kadtong na ay kamo-kamo extract bitaw nga vitamin C. Oo, kamo-kamo extract. Inyo naman ni siguro na search ha.
power kaayo kini nga vitamin C. One of the highest nga contents kini sa vitamin C all over the world. Wow. Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Aron nga kini kitang tanan sa atong sitwasyon karon, Cherry C, sa COVID makapalikay o sa atong lawas makapapiskay, Cherry C, para mas healthy and COVID-free. Ano yung mga detalles daw mga gahing nga balita? Patay ang usa ka lalaki na kamotor human mabangga sa 10-wheeler truck sa barangay San Nicolas, Don Carlos, Bukidnon. Biktima, 40 anyos nga si Junimin Takbaw. Sa investigasyon, ni-overtake ang motorsiklo diyang natagbo og mapasok sa katagbong 10-wheeler truck. Patay ang duha ka lalaki nagmotor human mahog sa kanal sa barangay Kawayan, Kalinan District, Davao City. Mga biktima silang Mervin Villaflor o nga mao ang driver o si Michael Ararao nga backrider. Sa investigasyon, nawad ang control ang driver sa motor sa kurbadang bahin tungod sa kakusog sa dagan. Hinungdan na lagpot kini sa kanal. Nadala pa sa ospital apan gideklarang dead on arrival. Arestado ang sa kalalaki human nagdaladala og di lisensyadong armas kamulo sakay sa habal-habal sa Rosario Heights, Cotabato City. Suspect na ilang si Darwin Arquia nga nabawian o usa ka handgun. Nakuha sab sa iyang posisyon ang usa ka sachet sa shabu. Dakpan ang usa ka estudyante sa pagpamaligyang shabu sa Upper Carmen, Cagayan de Oro City. Ang 24 anyos nga suspect si Clark Nagak nga taga Barangay Kaoswagan. Nabawi kani ang 3 ka gramos nga shabu nga kantidad og 20,000 pesos. Nasapon sa Regulatory Compliance Board kun RCB ang dulan 40 ka mga minor de edad nga nakalapas sa health protocol sa Barangay Kanituan, Cagayan de Oro City. Kini atol sa random inspection nga gibuhat sa RCB sa barangay. Ang mga minor de edad nakitang why social distancing ug nagdulag video game sulod sa usa ka pisonet. Gipatawag na sa mga otoridad ang mga ginikanan sa mga bata nganong gitugutan kining maglaag-laag taliwa sa COVID protocol. Sa laing balita, gideklarang persona non grata ang mga NPA ug mga supporter niini sa lungsod sa Remedios T. Romualdez kun RTR sa Agusan del Norte. Giangkon ni RTR Mayor Richard Dakipil, dili anak kasayon ang patuhuon ang mga tao sa kabukiran nga seryoso ang gobyernong magserbisyo kanilang mga lumad. Mao nga dali ra silang maagni sa mga NPA. Luyon niini, gihagit sa mayor ang nasudnong kagamhanan nga ipadayon ang 11 gisaad sa gobyerno nga kalambuan sa katawan sa kabukiran, ilabi na sa mga lumad aron di na sila mamahimong supporter sa mga NPA. Ani ang pahayag ni RTR Mayor Richard Dakipil. Actually, diri sa among lungsod, nag-declare yun mi og PNG sa among every barangay. Persona non grata sa itong mga amigo sa PICAS. So, and then, naagid mi tulo ka barangay nga naapil sa ILCAC. So, motoy usa nga gimas surrender na mo to tanan na naapod ang join tanan ang national agency during sa mass surrendery. Nang hatag mi og unsay imong mahatag, ang DA nang hatag og mga seeds, mga naapoy mga livelihood. Gani ang isa ka barangay namo diri na pilot na sa PRLEC kay ILCAC mangyapon ni. So kani among barangay San Antonio. So mo na usa na pilot sa PRLEC nga na-launch na mo last year pa. So karon aning kamot mi nga masustain labi na tong mga saad sa mga national agency nga ihatag nga mga panginabuhian sa katawhan. So karon kadto si Mayor Richard Dakipil sa Remedios T. Romualdez, Agusan del Norte. Alang sa mga naminaw sa 93.5 Home Radio, feels good to be home.
Alas 7:16 na. Si Haring Adlaw ni gawas na. Salamat daan, Lord, sa mga grasya. Ito na ba ang buwelta ni Art? Ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove awardee, Mr. Art Bonhoc Junior. Tala mga junior, mata na mga junior. Good morning. Mata magilang din ng junior. Kumusta mga junior? Tanan. Ang buwelta hatod ka nato sa Cherry C, calcium ascorbate with kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay o sa tong lawas makapapiskay. Ang bitamina nga giendorso mismo sa mga espesyalista. Ilabi na sa tong doktora nga gwapa, Doktora Cheryl Bularon. Cherry C available na kini sa mga nag-unang drugstores and pharmacy sa Miss Or o Cagayan de Oro City. Cherry C para mas healthy and COVID-free. So kani mga jeepron na ihap na lang ni ilang mga adlaw. Ay galing na-extend pa sila kay pandemya. Mga karaang jeepney walaon para sa modernisasyon. Alang sa mga eksperto, kinahanglan kini para makunhuran ang mga gas emission pre. 5 katuig na baya ning gihisgutan? Apan karon daw bisag pandemya, kinahanglan kining mapatuman. Hunyo may aging tuig unta kini pagasugdan. Apan tungod sa pandemya, kini usa gilangan. Siyempre, daghan ang dili uyon, labi na kadaghanan. Labi na sa mga driver sa jeep. Tungod sila mawad-an sa ilang panginabuhian. Apan sumala sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, di sila pasagdan kay samtang wa pa sila madriban, sila sa ayuda sa pagatagaan. Pero makatrabaho manggapon sila og makapamasada. Kay siguradong duna magayimukuha nila. Kung naana ang mga e-jeep ni anang panahuna. Tabangan sab sila nga makaloan kato mga driver operator. Kumukuhag modernong sakyanan. Hangtod kini maimpas. Samtang sila gakamas-kamas. Mayo kini nga programa. Ilabi na nga sagad sa mga jeep karon. Grabe, karaan na. Panahon pagod to ni Magellan o nila Pulapo. Mo na grabe na kaayong muaso. O gawas siya karaan na. Ang ilang aso matagbulhot. Di lang kay haskang ituma, hastang asluma. Okay kining programa sa gobyerno para sa publiko. Pan, again ha, ayaw taon ninyo kalimti ang mga operator o driver ngayano. Nang inabuhi og disente para ilang pamilya mo asenso. Unta, kung kini ipatuman, mahatagan po sila og nindot nga unit aron sa ilang pag-drive, di sila maipit, di po sila magipit. Time. Kainibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI. And first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the quality in healthcare. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Suzhou Pacific International. Kunasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment.
Visit our FB page, Shushu Pacific International. Kontak na. Palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment. Distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Biktima ba ka sa hyperacidity, acid reflux, ulcer o uban pang problema sa tiyan? Mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Kabalanse sa acidity sa atong tiyan. TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Palit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy ug Rica Drugstore sa Iligan City, Salem Pharmacy ug FK Pharmacy sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy ug sa City Drug ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmasya Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umubati ko sa aking batikoson. O pati Arbonong Junior. O Bernie Bitok. Kainibay. Kainibay. Kahi sa balita. Kahi sa talingawan. Alas 7:23 at ang oras ng babalik po ang inyong mga kagahi, ang Hilas Kim, Bernie Bitok-Bitok. Okay yung sulugoon sa kahanginan. Art Bonhoc Jr. Lain man. Mura kita rin nag-abay din. Uy, teka muna. Teka muna ha. Wala pa. Pagaling katawam dahil. Kataonan mo kung ginahungkot. Did you know? Ha? Did you know kung kano sa kaligal na makapatay? Ha? Naday. Nga may makapatay ka pero di ka mapriso. Oh. Ha? Base sa Article 247 sa Revised Penal Code o ang gitawag nga death or physical injuries inflicted under exceptional circumstances. Sa sunod, Mo ba na magpatuli? sa sunod ipa-Bisaya na ni Attorney Alfred Gasyon ha. Mo nang circumstances, mo ba nang magpatuli ka? Circumcision na. Sorry. Kung makapatay ang usa ka asawa o bana sa panahong nakita niya mismo. Oo, kana. Nga iyang bana o asala, kamulo ka nang nagpatong. Ang tawag anak, crime of passion. Ha? Crime of passion. Crime of passion. Nakita nimo, imong gipatay. Kanag yung kuan nakapatong, nakita nimo nga nagyoy kay Di, kami sa Moa, sa Davao, birahan pa, kunya di dahil papatong. Dirahan sa una, ay ipatong. Sos. Kaya kung nakita ninyo nga mismo diya, nakapatong, kamulog, buhat sa... Munang uban, kung wala pa galing na ito mga krimen, ay sagin mong sulod. Dito nagsuggest pa ta. Dito nakasulod pag nagyon, gipatong nagyon. Ana, may mga CCTV ron. Ana. Naaktuhan mo, naaktuhan. Bupak! Bag. So pag pusili mo, unsa dili, gipusil sa ako daan niya, ako na sige patong balik. Kanihawa man. Dili kini mapriso pa natagang kini og penalty nga destiero o bawal ipaduol 50 kilometers gikan sa insidente. O kung nakabuhat lang kini og physical injuries. Ano ka naman po lang inyong eksente lang nakasapon nga asawa o bana sa. Amo single man ta nitong writer pero kana iyang gusto. Ready na ba si Tony? Tony, ready na? Ha? Alright. O gato, kumustahon ka lang mga hapsay-dalan karon? Kumusta? Katong bagong balita na to. Ano na po yung dakpan? Kanani ha? Alay na mi?
Ha? Ato makauban karon si Mr. Antonio Resma, no? Ang ato ang kining basta taga CDO disiplinado. Oh, siyempre. Basta taga CDO disiplinado. Good morning, Tony Resma. Sir, good morning. Yes, Sir Art, Sir Bernie, mayong buntag, may buntag usad. Lahi ra gyud ang mga kagahi na to. Lahira. Ton. Good morning ha. Lahi gyud basta bag-o lang mag-anniversary. Lahira dating lahira no. Kinsay ngalan nga ato ni Ma'am Ton? Si Roxanne to mo. Good morning, Roxanne. Good morning. Ha? Disiplina muna advocacy ang atong makauban karon ba sa taga CDO disiplinado. Kumusta ang ato ang pagpanghinlo, pagpanghapsay sa kadalanan karong panahon na? Yep, actually kadayon ta sa atong road clearing operations, no. Although ang ato ang DILG nag-set man sila og deadline last February 15, i-evaluate na kita and nagulat na pud kita sa ato ang grado, no, resulta sa ilang evaluation. Pero taliwala niya na padayon gyapon ang atong road clearing operations, especially sa atong mga barangay roads, and nalipay ta kay mismo gyud ang atong mga barangay officials, no, ang paningkamot na gyud ani ga request sa ato ang natay mga joint clearing operations kay ato pong gi-recognize nga continued jud ni siya nga kalihukan, no, kay kanig yung pagpahapsay sa atong kadalanan. Dili man ni siya tungod lang kay naay DILG nagbantay, kung dili regular gid ni siya nga trabaho sa ato ang LGU, especially din sa Dakbayan sa Oro. Wala naman kay mga nang reklamo, wala naman kay nagsita-sita diha ninyo. Wala naman kay moingon nga ay Kuya Tony, Kuya Ton. Ana, wa man kayo ana. So far, wala man po sa Ay, art, no? salamat. And nalipay ta nga nakasabot po na itong mga kaigsunan, and especially lagi sad sa aning atong mga barangay officials na sila maging mangunay, sila gid ang atong frontline po gid ya kay sila gid po ang mas nakailaw nakasabot po sa atong mga kaning affected sa atong road clearing operation. Unsay mga kasagarang paborito mga palusot? Gusto lang may makadungog ana Sir Antonio, sir. Unsay mga kasagarang palusot pag-ingani pagsitahon, sir? Nganong na yung ana na yung ana? Well, ang una na hinabuyan, no, kanang mga extension sa ilang mga tindahan or naay mga economic activities. Ang kaduwa gid ana is wala daw sila kabalo nga tama nilang mga properties na muna nga i-extend sila. Pero pagtanaw nato pod paguba na amang joy mga deviation. Nakita man nimo nga puste nila diya ra gid sa sulod sa una. Nagi extension lang, no, kay lagi kita wala man sad siguro mga engineer pod nga magutang sa balay gid nga mo extend more than sa atong property line. Pero sa dara yun nga mga rason nga nakita nato. Pero Sir Tony, ani man na siya, wa man na engineer ang extension. Wala man na nakaskwala mo na yung measurement, basta kay mo palaga. Oo. So kani magpadayon ni para gyud nga unsa preparation man pud sa mga road widening sa mga syudad o kabarangayan, di ba? Yeah, mo gina siya nga to ang one Sir Art. Sir, wala ba yung sir nga sumangil ang ilang mga dalaga o ilang or mga single mom mo ipauna-una dito muhangyo sa inyo, sir? Kanang sir taga nagmigigayon sir na. Ba may ana? Wala man po so far. Di na siya motubag. Di na siya motubag ana kay ni Sir Bernie. Ayaw pug tubag ana ayaw pug tubag ana Sir Antonio kay bago na baya. Bago na baya nag-anniversary. Disod na. Ay to ni Bernie. Panawagan nimo Sir Antonio labi na sa basta taga CDO disiplinado sa inyong advokasya sa tanan nga mga milapas o nag-encroach sa mga government property o labi na sa mga kadalanan o sidewalks. Palihog, padayon nato ni nga panawagan. Yeah, salamat una sa tanan sa gahi ni Bay, no, sa gayon nagyatag niya. And of course, atong panawagan gyud sa mga kaigsunan, especially sa ato nga road clearing operations nga sabto nila o tabangan po nila atong gobyerno, no, sa kaning ato ang mga programa, dili ni para sa pipila lang, kung dili sa para po sa kayuhan sa tanan. And of course, padayon po ang ato ang panawagan sa atong disiplina muna advocacy team sa atong COVID-19 response, no, kanang gitawag natong Bida Solution Plus karon
napamangyapon ta sa pandemya kanang gitawag nga Vida Solution Plus bawal walang mask at face shield ay isanitize ang kamay dito distansya ng 1 metro at alamin ang totoong impormasyon plus suportahan natin ang kaning FDA approved na bakuna Sir Art o Sir Bernie. Tayo pa ka na sa inyo, tayo pa sa Sir Ton, naano ko ikpatos, sa inyo mga clearing operations, apila na ang pagpamadlong sa mga tao nga inyong masugatan nga walay mga wa magsubay sa health protocol. Yes, padayon na. Murag duha na nga to ang gabuhaton aside sa to ang road clearing operation. Apil gyapon ang atong advocacy and enforcement sa atong COVID-19 protocols. Munang nagya po ipipila nga kaisuan sa kaning no face mask wearing o uban pa nga health protocols. Og katong mga kuan. Og katong mga batanon, mga minor de edad nga kinahanglan ipapauli dahil sa ilang mga balay kung mainyo masugatan. Yes, Sir Art, apil yun sa to ang implementation gyapon. Okay, daghang kayong salamat Antonio Resma sa disiplina muna advocacy sa Cagayan de Oro City. Mabuhay po kayo. Thank you, sir. Uy, nangayo na ba to si Boss Resma o kan? Biramax. Gahi ni Bay. Biramax. Gahi ni Bay. Ang t-shirt. Kaya yun siya t-shirt. Yun siya nga, way mga kambala ng gahi ni Bay. Mga gahi ba na sila? Basta nga ako, gihatag na ako kang bunggo kang Duterte. Lagi? Oh, may ato na dagway na to. Ato na mga dagway na to. Akong ilan nga, bong, pasulob gina ha. Yes bay. Salamat ani bay ha. Ano? Alas 7:33 sa atong oras. Unya, kanang karong politika. Ha? Grabe. Nanay mga drama ng gawas ron. Nanay mga drama. Anong mga drama na? Igsuon, away igsuon. Yeah! Alam ka na nakin. Ilara mitets! Ana na yung mga drama. Ang igsuon, mudagan pagka-mayor, o niya, away kunwari. Kalabanon dayon sa inlo, sa bayaw. Bayaw, ana dayon. Or ang amahan, kalabanon sa anak. Away na. Oo. Pero hindi mo noon, sila rin na. Para way makasulod. Way makasulod. Kontra. Correct. Mga kaigalaan ko, lumang tugtugin na kayo na. Ha? Grabe. O nga, naaday mo istorya dayon nga, kita, pamilya beta, mag-usa ta. Na. Yan mo yun nga. Kung sa pag-usa, nga lahi man ta, tinood, pamilya tapos, ta. ang amahan na maglibog din kung asa siya mo pabor. Ano po yung mga anak na yun? O nga, pinanad rin ang amahan nga, katauhan lagi magbuutan eh. Yeah. Alam mo, karaang script na pero antod karon burag mo patok paghapon. At atong himuon burag teleserye ba nga karaan naman kay nang kanang dili tunay na anak pero antod karon ganahan na gyapon ta sig tanaw ng dili tunay na anak. Ato himuon nga sa gahi ni Bay maedukar ang katawhan, ma-bright. Kay kini ang programa para ma-bright ang katawhan. Kaya ilaro lang katawan ani mga drama. Away mag-igsuo. Bayaw, mag-igagaw, parehong apelido. Nahitabo man na sa Makati, katoy la Junjun Binay o si Abi Binay. Na may mas dul-dul diri sa tuwa. Nga po, nag-away ang mga mag-igsuon. Di sa nato na isgutan. Mao galing. Pabuto sa nato ning Mayo para makita gyud natong katag kung kinsa gyud ba ning mga managan. Mao bitaw ikaw kagawad Bernie, ayaw gyud pag-ingon ana pohon kay kanang susoy. Walay you present yourself, you sell yourself to the people kung angayan gyud baka. O ya kung naanagay ka sa posisyon Bernie, ako gyud ang unang mudunggab nimo kana imong tiyan nga gabudlot na. Sa posisyon na imo ano napadulong ni sa kuan. Makagawad na gani. Hoy, simba ko. Ay bitaw na to kung makagawad ka. O niya ikaw nilihis ang imong landas. Ako'y unang mudukol nini sa ngalan sa mga tao. Pero kabalo kong di ka ingon ana, kabalo kong buutan kay ka, kabalo kong matinabangon kay ka, kabalo kong nga na kay lapad ka kasing-kasing alang sa pagsilbi sa katawhan, kabalo kong nga taliwala sa ilahang mga kahuy-huy sa abaga, ikaw ana ang magpakatawa. Hadlo ko ng lapad o kasing-kasing para mag-enlargement of the heart? Oo, may lapad mo pa yung manugan. Alas 7:35. Ay, mag-i-accent na para malingaw mo. Masunod na. Kain ibay, kain sa balita, kain sa kalingawan.
Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and City MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC, advancing the quality in healthcare. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Shuzhou Pacific International. Kung nasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shuzhou Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World-Class Trucks and Heavy Equipment. Distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe jud kagahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastard maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ang Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Constipation, heartburn, diarrhea, dali nga maluya, galit nga pagtambok o pagniwang. Pipila lamang kini sa mga timang ilhan nga dili maayo ang kondisyon sa atong digestive system. Pwede kini nga mahimong hinungdan sa mga makamatay nga balatian. Mag-TCK, the Colon King, the King of Colon Cleansing. Galipyo sa atong mga intestine, katangtang sa mga toxins, excess fats o uban pa nga mga hugaw. Himo ang himsog ang inyong digestive system. Mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Palit na sa mga butika. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy o Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salem Pharmacy o FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy o sa City Drug. O ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Camo Camo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Farm Save Pharmacy, Emerald Pharmacy, Elikin Pharmacy, Azor Store, Selmari Pharmacy, KCG Pharmacy, Edus Loading Station, Bresa Drugstore, DHW Federation Store, Tony's Pharmacy, Garsota Eatery, Downey Marketing, Pamagan Store, Shelo Pharmacy, LCA Pharmacy. Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Kaya kinindughan ko ano li akong masakama. Kung sa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong bibiyaan. Thank you! Alas 7:40 sa atong oras. O siyempre, ano yan ang programa nga paborito sa mga tagapagatpat. Labi na diya, regards ko ni Bossing Candido Dudoy Dadya. Diya sa may D3 Lia Aggregates. O sa tanan niyang mga drivers diya sa iyang mga dump truck diya. Mga bossing, good morning. Regards ko ni Boss Dodoy ha. Stay healthy, boss.
pohon kung magpakoral ko, ha? Mga bali, 2 ka dump truck. Boss Dodoy diya sa may D3 Lia Aggregates. Alas 7:41 sa tong oras. Ito na po ang ating celebrity taxi driver. Listen, Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging hot sarap. Is it true? Is it true? It's really hard to be handsome? Yeah. It's really a big problem? Yeah, because when I was the time, I will go down my car. Yes. There's a lot of people to surround me, to make a picture of me. Wow. So it's very, very big problem. But hey, good morning. How to resist temptation? There's temptation. There's a lot of temptation in my life, but I will pray for God how to be successful to resist that. What if she's wearing a miniskirt and showing her panty like that? I did not see that. What will you do? You will just? I will taking no in the car. No in the car. Because the berry boy shit in the car. Go to the hotel. Morong na gyapon pinta. How are you, brother? So far, I'm fine. I'm good. I'm happy for guys give me another chance and day in my life. Yeah, and of course, you are listening to? Yeah, to all my friends and around the city and going to Bukidnon area. So far, if you're going to the Bangon Bukidnon, the 93.5 is very okay. The signal is very strong. It's very hard. Very hard. Very hard. Kaya strong to, mas speakers. Without all the taxi drivers are listening right now, the 93.5 feels good to be home. Yan. Oy, hello deko good morning ko kang Ronald Basilio. Tigun sa kanin ni Ronald Crispin. Basilio Crispin, brother. Uy, ang atong gugmangya ha. Kaya tid sa atin ng Biramax Capsule. Distributed by JB Pharma. Ma'am Jinky, how are you? Dugi-dugi namin mga kabisita niyang. Hoy, grabe na kayo mga kagahi. Naganag-ingon nito. Kaya naman tayo nag-ingon nga. Abi nila kaning mga inganing Biramax Capsule. Pantiguang rani. Ayaw yun may istorya ng mga nga pantiniguang nga na. Kay kabalo may daghan kay mga batanon diha. Gahi pa. Aktibo pa. Pero ang problema tungod sa stress. Tungod sa kakapoy. Grabe kayod. Munang pag-abot sa balay, di na makahatag og kalipay. Muna yung mga asawa, sige nagbagot-bot. Wamoy pulos, may pa daw si pare. Para malipayon ang inyong panag-uban. Patabang na mo sa Biramax Capsule. Ang nakalamian ni sa Biramax Capsule. Tuloy-tuloy ang ligaya. Gabi, padulong magbuntag. Ay, basta lagi. Kung namog anniversary mo, wedding anniversary. Or namoy kon. Pagbitbit og Biramax Capsule. Sekreto lang ka mo inom pero maningala siya. Uy, wow, lagi ni mo feelings. Mao galing. Di ko magsaba nga nanay kang attorney Chubasco kay niya. Naurot na daw ko binigro nga sample. Gwapo ni siya mga kagahi. Nga naman, di man ka mabalakan ni kay 100% all natural ni siya. Adult herbal supplement, ha? FDA approved kita, ha? Tanan, kanang uban diya nga na mga sagol nila. Giuban na namo na ito ng ingredients. Gibutang na mo dili sa Biramax. Bosa, ato na mo sa Parmasya Oro Pharmacy or Save All Pharmacy. O kung gusto mo nga online, pwede na po ninyo nga i-PM ko ninyo or nasa Facebook ang Biramax Capsule, ha? Bosa, ay napaglangay-langay pa mag-Biramax Capsule na, ha? O siyempre, kini po na ito ka na to sa TCK. Lami kayo ang paminaw pag mag-maintain ka ba og TCK. Straight galing nimo sa kasimana. Kanabang every morning magbawas gyud ka kay dapat ang healthy nga body magbawas gyud na siya every day. Naiuban mga taong every other day ra or naiuban worse 2 days pa. Ay, munang delikado. Kay Baay pirting Joers. Pagtuto all over you ni mo. Joers. O na mag-TCK mo. Isagunson galing ninyo na. Testing na mo mga 1-2 ka box. Isagunson galing ninyo na. Everyday mo magbawas. Lami kayong paminaw. Mugaan ang inyong mga tiyan. Paminaw. Tapos at least updated. Updated inyong pag... Ay, mo magining kagahapon, no? Dili kay pagana. Uy,
Mo pa man itong January. Ang nakalamihan ni Dylan ni sa detox kay fruit and vegetable pag ni siya nga fiber juice drink. Naisagol ba kamo kung di mo hili ko gulay. Nanadirita ng gisagol. So nag-detox pa ka, napakay nutrients sa makuha. Bosa, mag-TCK na. Available na ni siya sa mga pharmacy, sa mga iladong mga pharmacy. Pero kung gusto ninyo nga i-cash on delivery nyo, mag-order mo. PM is the key. Ha? Tabangan ta mo, ana. Ha? I-PM ta mo tapos ako nang ihatag yung pangalan dito para cash on delivery yun sa inyong mga tugkaran. Okay? Okay. So mura to siya. Ladies and gentlemen, dagan tarungan imong kotob na di kay dagan uban gyud nga gahulat gyud ani kay ma-inspire daw sila sa mga kontan. Kanang burag mainganyo daw sila silang kinabuhi ba. Ito na po ang Litos quote of the day. Don't worry about what you can control. Grabe simple ra kay basa. Simple lang kayo. Dali ra. Sige daw eh. Palihog daw paki-translate. Ayaw ka... Don't worry. Ayaw ka gool. About what you can't control. Kung ikaw nagdala og lata niya, ikaw nagpugong. You can control man. Sa may na may lata diya. Kan. Niya ikaw nag-control. Don't worry about what you can't control. Again, unsa na siya sabi saya? Ayaw ka balaka kung ikaw nagdalag lata, ikaw ra gyapoy magkuan. Anang control, means control ka. Man. Wala hinungdan mga kagay. Ito na po ating letter for today. Agay kol. Agay kol. Agay kol. Ayaw anak kol. Anak kol kay sa puntang lola kol. Kabalo ba si Papa kol nga niubang ko sa inyo kol. Nag-ingon na ba si Mama kol. Nag-ingon na kung Mama kol nga kuyukos DJ kol. Sakit kayo para nako kagahi Bernie kagahi Lito. There's a pin for me, the hard Bernie and the hard Lito. Kay si Toto hinubog ra dito ang among panag-uyab. The time Toto will drinking, hinubog naman, will drinking. Will be, what do you mean naguban? Being together. But being together, Toto always drinking. Bosa, joke ra day tanan ang among relasyon. But it's not true, that relationship. Bosa, napalaw ang among panag-uyab. But what do you mean napalaw? Palaw. Gihapak. Everything was a joke. Toto, everything a joke for that relationship. Bosa, nasakitan kayo ko. But there's very big pain in my heart. Asa? Kasakitan? Pain. Mo ba nang mulupad? Kung nasa hangin, sitaw ka na nga. Airplane. Airplane ba? Airplane. So kung hangin nga sakit, hard pin. Heart pin. Air. Air. Tapos sakit man. Pin. So tawag sa hangin ng sakit? Airpin. Layo aray. Okay nga niya na itabo! This is the starting of Love Line. Klaro lagi beshi uy. Abi ko bag nag-uyab na mo. Abi ko bag okay na. Naway klaro uy. Naginubog naman day siya. Akong giklaro ito nagkunkuan pa ko tako rin nakabalong nga uyab mi. Paita lagi kaayo lagi uy. Gabi akong expectation. Abi na akong na okay na. Nahubog na daw siya to. Wala siya kabalo sa kinumdum siyang gibati. Samo kayo. Wala kalain blianan ni Toto no? So wala agad siya na inumduman. So dili tinuod niya nag-uyab mo. Dili galing mo sa naulawang galing ko kaya naginambog ba ako sa tanan nga nakauyab na ko tapos wala man di ay hala kalain. Katsud lang.
Si Toto man oh. Si Toto wala nagbitbit sa mga bulak. Love, Lorena. Pero nakainom man siya. Love, Lorena, love. I bring a flower for you, my love, Lorena. Nakainom naman sad ni siya. Because I wanna big love you. I bring a Ako sa flower. mga dire, di ba lagi yung kakadilita uyab? So stalking you did not be a boyfriend. Ingon biya kagahapon ha, nga dilita uyab, wala katakuan. Karon-karon naman kasi kung dadala mga flower si uyab. Di ba ikaw na yung dilita uyab? Napakaulawan ko ni mo ha, napakaulawan ko ni mo. Kinsa nag-ingon nga dito yan? Kinsa is nagpao na Kinsa ako? Ikaw may nag-ingon? Nagpao na Pag sakit mo na So sa pasabot ani? Love ta ka, Lorena. I'm sorry. Pagtarong na gud bi ayo ra ko binuang ito. Bi ayo ko binuangi bakit? Kani ang gugma di ba ni ang ibinong-binuang ha? I gave you a flower for love you. Hala. Nagilay flowers kiti ay. Nagpatabang kong chocolate na sa ilalim tulo ka mo. Abli. Hala oy, tamis ni. Ang flower. Ang chocolate mo dahil. Siyempre. Basi dagang ganito nok ha? Ang flower. Dili ang chocolate. Basi dagang ni kuan. Taba, hala oy nalanay naman ni. Ang chocolate. Di ang flower. Hala rose ni. Ang flower. Ang chocolate. Di palit ni Mulis Cathedral no. Ang flower o chocolate. Giusan lang. Kadyo lang, so naglibog ko ani. So sa man uyab yung tao, wala na igong magikanakuwangan. Ano? Sabot niyo. Gidalaan ta na kag chocolate og bulang na dili ta lugar ka lang. Alang biningong biya kasi ako kagahapon. Gi-announce sabihin ako sa tanan nga in relationship na ko. Tapos ikala layo. Nag-sorry. Nagali ko gano'n. Sabo kayo ka. Grabe biya ako expectation. Ay kabala ka. Mag-abang tag-multi ka butang ag-trumpa. Atong isang yaw sa barangay nga uyab ta niya. Pag sure diya, basigi mo po ko pakulawan ha. Magrinta taga-Jerry Real. So di ato'y patrumpa? Ato'y patrumpa nga uyab ta. Tapos butang itong isdaan para dala ko na po para piskal. Dala sugba-sugba. Kada barang suna, sugba. So samanta karon pag humanani. Magdok-dok ta. Pag sure diya ha, basigi niya pa kon. Sa mo, early out na lang ko. Pag-out. Ipagbawal na rin ba sa mga barangay official nga sayo mo lakaw, samo kayo ka, alas 3 para ba? Pero tinunay ko na mo, kasi tinunay ko na mo ato. Tinunay niya ako gano'n. Basi ayara ka makinulumugong man ako kung mahubog ka. Ikinsa wag. Be, mau kag fighter wine? Dili to fighter akong nainom. Nanimaw man ka. Natoy 50. Paabag fighter 50. Natoy 50. Basi imo lang ko pasakitan gyapon lagi. So ato ning klarohon, ako i-record na ko ni September ato ang cellphone be record na ko ni. Be mag-selfie tabi. Kiss ko. Sige, kiss. Kagilo ka na imong bangas. Kagilo kayo. I-record sa cellphone. I-record ta ka. Sige, isorti sa ako be kung unsa gyud ko nimo kalabi. Lorena. Kanang kanta nga Lorena. Lorena, minamahal kita. Tapos isulti bi kung sa kunin mo kalabi. Actually, from the top of the bottom of my heart, I say I love you. Si Tinoy na, naging Tinoy na dili ni binuang. That's true. Basta may mga sali mo sa ako, Bi. Dali na ako i-record, ha? I will give a promise to you. I'm good to the hill. Ha? Sa hill? Sa bukid ba? Sa hill? Sa impirno mo lang hill? Hill din. Bukid ba sabot? Bukid ba? Hill. Again. I will promise to you get to the hill. Ayala. Hill. Again. I will promise to you. Again. Ay, samo pa rin mamatot ang mountain. Naraman din ha.
Pa-hill pa ka, mountain raman di ay. Abi na sandal na hill. Noon sa di ka lagi, patulong ko naman sa impyerno. Sige, dito tama to sa Mount Millionaire sa Impasugong. Mga dato. Basta gi-record na ko niya, love ko nimo. Yeah, promise. As in, love you ko nimo. Promise. Kiss. Samo ka na imong dila ba? Ayaw ipagawas. Ada may tao lagi ng liuli. Albi, I love you. I love you too. Inyong kapitan no, si Luso kayo. Sa bulabugas kalakihan ni ato na ni sa hell. Impierno na naman yung padulong ni kalaki. Mga taga-Butuan, good morning ninyong tanan. Carmen Docdosi, kumusta diha? Morning ni tanan, mga taga-Caraga. Joy Beans, good morning. Kung asan mga tibok Bisaya diha, paki-share din ni among live permintiya sa mga Bisaya group, sa inyong group para pampa-good vibes. O pwede po mo PM sa among unsay mga pampa-good vibes din atong hisgot. Sofia Dara Conayo Salcedo, good morning. Dane Vincent Duca, good morning. Kinsa pa man sila basan ako ba? RJ Yakapin. Oy, morning guy. Dong Christian Dave Husol good morning ni. Good morning. Ayaw si pang Jingle Torres. Manani, nag-greet na. Hello. Noble Arnel Arcillas diya sa Surigao. Good morning ninyo. Grabe, moabot. Moabot ang atong programa gyud dito, Gahi Bern. Uy, talking day Kumusta sa mga pamilyang si Rudo, nila ni Engineer si Rudo, diya sa Butuan, sa PCBC, Kumusta mong tanan? Balikan na to, be. Katong kuaan, prisuhon yun ba? O kuaan? Prisuhon o tagtangag lisensya. Ang katong mga masapnan nga hubog nga nag-drive. Nga di lang kay kanang unsa ka na. Nakadisgrasya ka na yung hubog yun siya. 79% na ingon yun o mga asawa ni sa kuan ni. Para di na yun makasumangil o mulakaw mag-inom. 18% ang niingon nga dili. 4% ang niingon og depende sa dagway sa driver. So medyo dagay ni Uyon, halos 80% ang ni Uyon. Sa tiyon na langgod kay tungod na ni mga hubog magud ta usahay mawala na ta sa atong mga paminsar. Tapos mga arugante na kayo ta. Pagsulod nato sa mga gate sa ato sa kuan, gusto nato paspas mo liyok ang guard. Abre kadugay pa mga brigad. May nga na ba, mga tao mga di manggawa sa mga tinuod ng mga kulay. Uy, atangan po nato ni paghahimuon kini sa China na sila'y mga vaccine for emergency use. Uy! Vaccine for emergency use. Sa ini virus. Para kuan, may pa rin China kaya nangandam na yun ritso. Anyways, daghang kayong salamat sa iyong pagpag-iuban kanamong tanan mga kagahi. Magkita-kita na po kita ugma pohon susamang takna, susamang istasyon dini lamang sa 93.5 Home Radio o sa ato ang social media sa FB Live sa Gahi ni Bay. Timaning ang katawan nga dunay gahi nga baruganan may maitampong kalambuan sa atong katilingban. Kini yung sulugoon sa kanginan Art Bonhoc Jr. Ugma, Webes, basta Webes mga balaod ang atong istoryahan. Gwapong attorney atong guest ugma. Atangin nga na. Inom dumi. Hello da kang Eugene Esparcia Senior. Pader, morning da. Inom dumi pader nga amban nga guy sa uban di naging mulingi kini si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang Gahi ni Bay. Worldwide ang galbo sa mga Bisaya. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Sa balita, kahit sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like